Shades lay ako. So we're here sa San Vicente. So we're mag-start ang mapping or route mapping para sa sunod nga event. Welcome back. Ay, kalipay, basalugsong. So tabay lam naman ni diri, kung ano, Felix? So tabay lam, it is. Ay, lilang sa lantan nilyang, no? Para makatesting ta. Kay murag si Lister, murag lilang so ditso. Ay! Ahag ka sa papa! Manuamon. Chill ride. Sandayong dos. Wala may nipis to. Dili. Hiyon kay ko. Kauwan, kawan, kahangin. Here we go. Kami sa Lilangs, pero dili may mo dito. Hari may left turn. From Lilangs, left turn me. Oh, abot og asa ni siya mo.
So if ever nga inaani ka basa inig Sunday, I mean next Sunday, most likely dangog kayo. So amping lang mga cyclista. Hawad. Mo gyud. Tara, tindahan. Oh. Unsay kastorya mo sa race bike? Kira madarag 2 minutes. 2 minutes. Pauna mo sa Domingo 2 minutes. Dag-ata na tong tema Mark ya. my word. Mark my word. Mark my word ah. So tanawa na sa Muluyo, mo nay among tungasunon. Alright. Road to Tabla. So kami mga ulitaw, di lang mo apil. Oh. Palabi lang mo sa mga tiguang. Nara mga tiguang oh. Lebong ko nanong Oh, naray. Muna mga representative sa team. Diba? Wa ko muapil kay di protestahan ko. Okay, bagong track. Oh, pero 36 ni uy. 36 taon ni. Imo 32 ano? Oo. Ah, maura. Salamat. So, here. Tungas. Tungas lang may hinay-hinay. There. So, here's the second stage. Yes, first. So, muna yung second stage. One more up to go. Then good.
kaya ng stage 1 o stage 2 pero siga ilog. Pero grabe si Sam, kusgan kayo. Sam lang ang malakas. Fire. Oy! Dahil na sa stage 3, stage 4 coming up. Tara. Yep, nani araw. There. O, di ba? Basta lisura. Ay! Iskat. Side ko. Oops! Ayaw pugsa. Slide kayo. Kani, karin po ko kari na rutaha. So, muna yung hitabo karon. Medyo makaya-kaya. Ang problema, pati dangoga. Slide, batoon, dangugon. Oy! Ha? Of course. Okay, so diha minigikan. Na. Padulong ko dani. Okay. Right. So actually duha ni kadaan na para right. Road to nowhere. And then sa kita mga entrante arita agi sa wala. So tungas gamay, kapoy dako. Tough road to take para nato mga entrante. So sige lang. Gituyuan magin yung apel di agwanta pre. Ala ko lisod umundan. So watch out. Sige lang, amoy padayon og kuan. Mapping para at least makita ninyo sa labi na katong walang pagsuway, wala pa ka mapping sukad. So this will be your guide, traders. See you shortly. Lubi hadana eh. Lubi ha eh. Pati ko taas sa dana.
Pwede milusot. Lusot diri sa Campaso. Basketan. So, more straight road to Tabla, then take left. Ari lang taon ta sa 40 tahon. So muna yung mga bantayan na no. Wala bang bunyi-bunyi yo sa kini lang tao. Wala lang. So we're here. Ano yung part lang siya sa barangay Lataban. Yanan. Kaya pa dahil mga daan nagipang fix dari. We'll be together there. Kalingaw man. Woohoo! Kay lawas mo ikonan. Agad.
Payasa. Anong ginagawa mo? Muni. So take note sa mga nagkuan, mga entrante pohon. Hard right gikan dire para sitio basurahan di ay. Pabalik na sa Santa Cruz. Okay. Init pa sa balihon. Hinay! So, completing the map. Kapit na. About you. Everything about you. You. So pabalik na ta sa San Vicente kung asa ta nag-start para makumpleto na ang mapping. Happy ta gyud. Kundi ang buhay atupon mo end, no? Okay? So kung ari mag-start sa Arcelo High School, so happy ta tamahuman. Okay? We made it. So, kompleto na ang mapping na to. Pero dili lang ang i-underestimate ang rota. Grabe ka tough. Grabe ka rough. Naatanan. Up, down, single track. Tough mud. Whew. Sigurado nagyaw-yaw ron. Nice one, nice one. Nagtinarong ni sila ha. Thank you, thank you. Hey.
Grabe ganilot sa view diri sa tabla eh.